Welcome back mga manang ug manong. Totoo na gitang wala ka upload og video. It is April 7, Biyernes Santo. So kada Biyernes Santo naandan yun namo nga musaka mi sa among gitawag og bod or ang Nazareno Shrine dito sa Malinaw West. So sayo mi nigikan sa balay mga alas 5 siguro to, niabot mi sa Malinaw West mga 5:20 na timingan namo nga naay nag Station of the Cross. So nisabay mi pagduol na mo sila man dito Father Gabi nag Station of the Cross o tong kuwang man sila og mubasa, so ni-appeal mi og basa. Nagasimba kami kanimo o Kristo at nagay kami kanimo. Tungod sa walaan at si tubos mo. Sa malandong, sa dinti pa si Jesus sa kalibutan, ang nibabag sa mga binuhat. Gilangkatan sa Jesus sa saput ug gilansan sa krus. Nagasimba kami kanimo ug Ginoo o Kristo, nagdaig kami kanimo. Tungod sa walaan at tubos mo ang kalibutan. Sa mga dugay ng wakasaka dito sa bod, simentado na dayang kalsada. Murag halos katungaan ng kalsada ang simento. May portion po nga rough road pa. Ano yung kapit na taman, na simento, ikan dire pa yun sa kapilya o na rough road. Ikanapulo nga istasyon, ang gipasaylong kawatan. Nagasimba kami kanimo o Kristo. Shout out di ko nila Francis Olandres, Joyce o ilang mga anak nga si Rap ug si Imbre. So wag yun na ako ma-record ang video sa atong pagtagbo kay na full memory na ang akong kamera. O shout out po nila Erwin Icalinos ug si Peterson Gamao. Ang manangka karon sa buhod ibara sa una nga manarong oras sa alas 6 pero ting daghana karon kamay na lang baw sa aming uban. So awa nga tong kapilya gamay na ang kuan ang nakahay ora ni alas 6 buntag may kayo may pa kayo. Sana sa gawas ang dagkutanan sa kuan mga kandila na nalikod sa kapilya. Di para sa una nga dito sa dito gid sa sud sa kapilya. So before minisod dagkot bidaan sa gawas. Ayo, itu di mana? Namog panagkot isoda dun mis kapilya mo ni ang kapilya karon bago na dili ka dyan pare sa una nga maguot. Nampod may dagang igikan niya katubong na sila sayo siguro itong migikan kay itong lagi po rin yung panahon nga init kaglawon siguro ito nila ha.
di mo sa kapilya, kinahanglan ibili nimo ang sapatos or chinilas. Okay. Sinaw na kayo ang sahog sa kapilya. Karon po minus-minusan ang mga sagbot, limpyuhon. So ibili nimo ang chinilas or sapatos. Kumana mo sa sod, kami tambay sa mis gawas, pahangin, tindot ka ang diyo sa gawas. Ito na yung mga likuranan sa daplin, kagkalingkuran. Ingani kanindot ang view dito sa boat. Makarelax doon sa atong una-una. Wanda na mo si Naisinya, nanay ni Manang Kenneth, tigsuon ni Manang Jubilin ilang binaji og mga pagumangkon nga si Ivan og si Janrek, pagumangkon ni Nananita nga si Carlo. Siyempre dili mawa ang atong picture ya, or na ito ang mahimong handumanan. So karon padung na ta uli. Balik. Ay daghan kayong dragon fruit diring dapit sa boat. Kayong kanong nga dragon fruit kinsa kay tag-iya ani. Put nindot pud tamnag dragon fruit ani kay plaster pud. Kanang nay murag tindahan na murag mo na tag-iya ning kwan. Mga dragon fruit ani. Tanawan ninyo dito pa nasubos o daghan ka dyo. So plaster dyan po siya tamnan og dragon fruit. Kabot na mo sonahan, nakasabay na magtugbong ang mga taga-mua, taga-nagsulay. So nanawag na to kay nagpa-shoutout ko no. So dito pinakaubos na. Mo ni Tsuras pinakaubos. So, gamay na kaadog na maligja. Di pare sa una nga puno kaadog ni sisag maligja ay. Maglisod og agi ang mga tao. Karon na. Hingaw na kaadog. So diri na lang ta ko to. Kita-kita sunod nga vlog. Salamat.